Dako kayo. Dako kayo. Dako kayo. Ay, bugo kay. Paong em. Lako nun daw. Saan gibliti? Kalog. Utso kito gibliti na ko. Maulol. What's up mga mata? So karon kay Juan, dito na sa mong practice na. So kauban ako si So karon kay last practice na namo kay ugma. Kuha naman na mo ugma. Finals na nga sayo na mo ugma. Sirado lang ito. Ano na tayo dito sa Ang takilid. Itong na ikuan sa. Itong na murag. Patay ni. Itong na house for rent. Print so karon kay itong kanta nga mga bubo amo buhatag music and video. Kisa may kisa kay ay kalay kanta niya. Kama ako lay video eh kamo lay kama ding tanong sa kwan so yan na lang. Let's go. Mga tanga. Boom, happy na humana mong music and video sa atong mga bubo. Tara aktor ah. Ana. So wapit na. Nga nasa mga wapabot minute, mga seconds pa pero taas na, chuy na sa gamay. Ang kuwang na ko itong mga black na lang og kuan. Shoot na lang kadiyot. So kisa yatang na to. Jada. Padung na day. Minsan. Jana dakay. Chile Yata. Menes. Basta ay ina man na sila ni basta di mo mananaw lagi. O may ayo basta di mo mananaw ni. Maulol. Nang kisa to nga to. Ay pakita dire katong nai-read dire sa kuan ba. Sa dire kanang gi kanang mga pusil dire nato. Ginang ina mo. Dire to na diha to katong nagipang gyud sa kito gi tung dia ba. Ay katong Gambus dia. Ingam ta sila dugay na to pati yun nun pero. Mana nakamove unang tato lain na sa atong istoryahan karon so mga bobo. na tay diyan na day. Ato gyud kaso wala to. Aw, di basig nato dia batong no uganan. So abot na naman dito. Yeho. So nana ko dire sa kalsada so sila ninyo na dito. Ya, ako namin dire kami doral nang paabot namin ni John na no. China. Kisa ba paabot na to? Si John ano si Gina. Kita de koy China de. Sila de sila Will an wala lagi. Uyo po po. Baik to sila John na klaro kayo. Pwede sila eh. Pwede sila ka na mo tanaw tag movie ba. Mga bobo. Karon na jud ko nakabalik vlog eh. Sige tagbuhat og mga kuan, mga dab parody sa kanang mga kuan ba, mga komersyal niya. Karon ako kabalik eh. Bawa na tama. Di man busy, matapol nga ako. Ninyo, bubukin ninyo. Ano man gibitan. Ay dili, iya ako iba, kopti sa inyo. Ako gila ba, magic nyo, magic. Ako kopti, mahilay color ya. Di mo na yung color good. Ingon niya. Mga tanga. Ginang ina mo. Mga bobo. Mga tanga. Mamantay ka itong buwang na. Nya ako gipakupot niya. Sige mo siya ganan na. Ano, na ang sud nga bali. Mga natin resulta. Pero naayon ako balik akong gibutang nagkuhan. Choose clue. Dali kay ayo eh. Atay kayo. Ayaw yung mat. Ginang ina mo. Suck me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Maulol. Mga bobo. Tut. Mga bobo. So ganyan kami no, wapit mo sila dyan na no, wapit mo na abot, wapit mo na abot dire bitag usa. Sila kuan ay atong na bahala sila eh. Chatan na bitaw ni court. Lo kaya to wala. Kato na trip kito mga buwang. Hapit to naligsan gini ha. Kung nakakita ninyo hapit to naligsan dito. Di hapit na naligsan gagmay kay gutom. Mga amaw. Mga tanga. Paradise with a nasty bite. I'm in the dead of the Maulol. So mamalit na lang mino kay wadyo inabot dito. Ganyan ra jud kami.
Ha? Nabot. Kuya, jaga amon sayaw tapos mapi ka na kita kailan mo nandat kuan sa the Three Idiots. Ano to? Zubi dubi dapa. Zubi pampara. Kaya to ba? Mura sa katunog sa kuan sa kanang I don't know what to do. It's winter day. Ako. So, yeah. Balik ato lang namo sila court no. Let's go. Paradise with a nasty but I win the Padong na si. Wala. Padong na di dyan na day. Ingna ba? Gawin lang ka. O, gawin lang na ka. Kaya, bidyo ko. Mga bobo! Tingko ko lang dyan ba? Chati ba, chati? Di man anam siya nung corona. Ay, chati lang, Kurt. Nga ba? Hunong lang uro na. Sugaton ka nila, Jiki. Ay, hindi. Siya, pasudlan siya, pasudlan. Ina, sud sa kanang kuan. Kanang naisudlan nun. Tong nag-i-ambush. Short. Lahos lang. Ina, tong nag-i-ambush kay ambush yung sunod. Joke lang. Ina lang. Joke lang bitaw. Ina. Behind the scene of chata. Behind the scene. Dahil sin. Hindi lang kita. Iya, kaya ta. Dahil kayo. Ini. Push ka Hindi na rin mo. si Brice pala. Mana? let the darkness take control. Let the darkness take control. Mga bobo! Man na dyan may practice. Ang baboy, gahik ikulo, di maminaw, dako ng tiyan. Mana may practice na so. Padong na may uli. Manguli na may karon gay. Mana na perfect naman na mo tanan. Na, No? Oh, dako ikago. Mga tanga! Power, energy, and resting. Ginang ina mo! Gino. Power, energy, and resting. Oh, padong na may uli na. Going home. So, sinyo dako nakiktiyan karon gay. Ato tagi daro. Atagi. Tayo imo magiguba akong gorilla pad nyo. Wala no kay kuptanan nyo. Buguab tay. Mag-tricycle mo. Darkness take Diesel pa kansa mo. Driver, may kinang ride. Musa kaya sa kagapil mo sina? Lahat no? Kalabibong. control.